ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa Bombo Radio 3 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takdas buntag. Anya na pagkatod sa mga nagunang tudling sa itong mga balita karong mga orasa. Sa ato ang top story, VP Sara o FPRRD mo pauli karong adlaw sa nasod. Sa balitang lokal, 1-2 panalo grand draw winner sa Bombo Radio Davao. Hingpit na nga nadawat ang 1 million pesos nga premyo. Sa atong balitang national, Comelec nadawat na ang source code alang sa overseas voting sa 2025 election. Sa balitang international, Pangulo sa Gaza Protest Columbia University giaresto sa US Immigration. Samtang sa mga balitang espesyal, vlogger nga nagpakaroon ingnon nga kuhol sa highway nangayo pasaylo. Sa balitang negosyo, presyo sa gasolina mukunhod pag-usab sugod karong adlaw Marso 11, 2025. Samtang sa mga balitang sports, Alex Iala nakakuha og wildcard entry sa Miami Open. Sa showbiz balita, Bugoy Carino og EJ Laure gikasala sa usa ka intimate nga seremonya. Mga kabombo, maayo nga buntag ug welcome sa tanga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Martes, pitsa 11 sa bulan sa Marso 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandelenya. Og kini usab si Bombo Dario Formento ug karon pagsubay na sa detalye sa ato nga top story. Gilauman nga moabot karong adlaw si kanhing Pangulo Rodrigo Duterte og ang iyahang anak nga si Vice President Sara Duterte dinhi sa nasod. Sumala pa sa miguwa nga report gikan sa airport nga gikan sa Hong Kong, mosakay sumala pa ang mag-amahan sa Cathay Pacific flight. Dili pa usab dayag kung unsa nga flight ang ilang sakyan tungod ang nasampit nga airline company ang daghan og flights nga padulo usab sa Manila karong adlaw. Samtang una na usab nga miguwa ang impormasyon nga gikatakda nga mopauli usab sa sumala pa si Vice President Sara sa ato nga nasod karong simana aron nga moapil sa kalihukan sa araw ng Davao. Kini ang gibutyag usab sa Office of the Vice President. Kinaron nga motambong sa kasulugan sa 88th araw ng Davao. Kay nung duman nga ni biyahe si VP Sara sa Hong Kong. Uban usab ang iyahang amahan aron sa pagtambong sa usa ka kalihukan nga giorganisa uban ang mga OFW. Sumala pa nga gidala usab nini ang iyang pinakaulabing bata usab nga anak sa Hong Kong Disneyland. Samtang sa sunod semana ikatakda usab nga mobisita ang Vice Presidente sa musim aron nga suportahan ang kultura o kasaysayan sa syudad. Una nang migo usab ang mga balita nga aduna sumala pay warrant of arrest nga gipagula sa International Criminal Court batok usab sa kanhing Pangulo tungod sa crime against humanity. Apan sa bahin sa mga otoridad wala pay kumpirmasyon may tungod sa gikatakdang pag-aresto ngadto na sa kanhing Pangulo. 6 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takdas buntag karong pagsubay na sa mga detalles ng balitang lokal. Hingpit na nga nadawat sa usa ka mananaog ang 1 million pesos nga kantidad sa premyo atol sa awarding ceremony kagahapon sa buntag. Walay kabutangan ang gibating kalipay usab ni Ani Cabrera, 59 anyos, usa ka vendor nga taga 476 Ali Malvar Street ning Dakbayan sa Davao Human nga nadawat nini ang mong kantidad duman nga siya ang nakadausab sa grand draw sa 1-2 panalo promo part 23 niadtong Enero 4. Nasairan nga ikawalo na nga milyonaryo sa Bombo Radio Davao. Sige ng Cabrera sukad nga gipahigin usab ang papromo. Gawas sa ka milyon adunay nakadausab og 100,000, 70,000 ug 50,000 pesos sa mataga regional draw sa Luzon, Visayas ug Mindanao og NCR nga dungan usab nga gi-award kagahapon sa buntag. Ang mga dagkong kantidad ang gipang-award nga kabahin kini lamang sa kinatibukan nga 6.5 million pesos nga papremyo sa Bombo Radio Philippines. Samtang sa laing bahin na mikatag karon sa social media, ang dawa nag-leak nga usa ka memorandum nga gikaingon gikan sa Police Regional Office 13 pinetsahan og Marso 10 sa tuig 2025 og pinirmahan usab ni Police Colonel
Jovito Canlapa na diin na nagmando kini og augmentation ngadto sa 150 ka mga pulisya gikan na sa mao nga rehiyon. Paingon sa Police Regional Office 11 kung PRO 11, makita sa mong memo nga aduna sumala paya ipang-deploy nga mga opisyal sa kapulisan gikan sa mga nagkadaiyang regional police offices. Paingon na didto o dinhi sa syudad sa Davao. Wala sumala paya tataw og unsa ang insaktong hinungdan na kalabot sa augmentation og gitawag lamang nga kini nga usa ka law enforcement operation. Kay namduman nga gidudahan sa mga netizens ang presensya sa armadong mga pulis sa Davao International Airport kaniadtong nga Domingo, Marso 9 nga hugot nga gibarugan usab sa PRO 11 nga usa lamang nga simulation exercise sa Consimex. Dugang sa nga balitang lokal gipanghimakak sa Vices Regulations Unit sa City Government sa Davao ang pamahayag sa usa ka gastro pub may tungod usab sa matud pa walay makaturunganong raid nga gipagayon nini kaniadtong nakalabay nga semana. Pagpaklaro usab sa BRU nga dili raid ang gibuhat nini sa mga establishmento niadtong Marso 1 apan usa kini ka lehitimong operasyon kay nung duman nga nauna na nga pag-uusab advisory ang non-gastro pub. Ingon man ang walay prior notice nga gibuhat usab sa operasyon sa VRO. So may usab sa advisory nga gipagawa nini gipaggawas sa mao nga establishmento ang mga customer o staff hinungdan nga wala nakabayad ang mga customers og nalugi ang gikaingong pub. Dugang paniini nga gipugngan matud pa sa VRO ang mga patrons ko na VIPs nga mugawas sa mao establishmento alauna 5 ang atak na sa kadlawon og ipamtangan ang matag usa og penalty nga nasa 3,000 pesos. Ang mao nga lakang wala matud pag-beripika sa VRO kung milapas ba ang maong mga patron sa city ordinance dinhi sa dakbayan ilawom sa liquor ban. Hinungdan nga nakulgot og nadaot ang maong negosyo. Pagpaklaro usab sa VRO nga ang City Information Office lamang ang adunay katungod nga pagguwa og pamahayag kabayan sa gikaingong isyu. Sa karon gipanubayan pa sa Pumbo Patrol ang mga panghitabo aron nga masiguro nga patas nga og maklaro usab ang gikaingong nga panghitabo. Dugang detalye sa balitang lokala. Kabsa ng usa ka batang babayi humana nga nalumos kini sa usa ka sapa samtang naligo sa Abuhos, Barangay New Visayas sa Santo Tomas, Davao del Norte niadtong nakalabayng adlaw. Gila ang mga biktima nga si Laika, estudyante og lumulupi ra usab sa naasoy nga dapit. Gani gisulayan pa kini og luwas ang mao nga biktima sa mga rescuers sa pinaagi sa pagapahigayon og CPR apan napakyas lamang kini. Sa karon, padayon na pang ginapailawom ang investigasyon sa mga kapulisan kalabot sa tinuod nga nahitabo sa maong insidente. Dugang sa nga balitang lokal nagpaabot gihapon ang lokal nga panggamanan sa Dakbes sa Davao sa opisyal nga tubagikan sa Malacañang Kapangyarihan sa pagdeklara sa Marso 17 nga mamayong special non-working holiday. Ang hangyo nga gisegundahan usab o gisubmitar sa sangguniang paglungsod apan wala pa gihapon nakadawat og formal nga tubag bisan pa sa padayon nga mga lakang. Sumalapas sa sangguniang paglungsod nga gikatakda o nakikontak na kini sa Office of the President pinayusab sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs nga si Director Rowena Sanchez pinayusab sa tawo sa telepono niadtong Pebrero 27. Di nagipasabot sa opisina nga ang hangyo usab nga ginaproseso pa. Nagpadala usab og suwat ang sangguniang paglungsod og adug niadtong Pebrero 28. Apan wala pa gihapon kini nakadawat og opisyal nga tubag hangtod ni nga panahon na. Sa mga nakalabay nga tuig ang pagproklama og holiday, ang giaprobahan nga nagasunod sa Parada Davao sa araw ng Davao si Manaha. Si Mana pa lamang ay ang mong kalihukan og ang Malacañang naghatag kini og sayo nga mga tubag nga maghatag og igo nga panahon alang sa lokal nga mga preparasyon. Ang record gikan sa City Archives and Records Office nagpakita nga ang mga proklamasyon alang sa holiday sa nakalabay nga tuig ginapagawa gilayon sa sama niadtong tuig 2020 nga gipagawa Marso 4 sa tuig 2021 gipagawa kini Pebrero 24 samtang sa 2022 din gipagawa ang pag-aproba Pebrero 28 sa 2023 nga mao kini ang labing sayo nga pag-aproba din Pebrero 13 Pebrero 13 pa lamang kapin usa ka bulan ay ang moong kalihukan nga og kaniadto nga milabay nga tuig usab giaprobahan Pebrero 16 samtang ginahawag karon sa lokal nga panggamanan sa Dakbayan ang mga katawhan nga Davaoenyo nga magpadayon gyapon sa pagmonitor sa mga opisyal nga istasyon usab sa gobyerno alang o padayon lang nga magmonitor o magpaabot o kanus usab ang mga anunsyo o ingon man
deklarasyon. Samtang sa laing bahin na nagpadayon ng Davao Regional Athletic Association Mita kuna Davra 2025 kahapong karong adlaw sa Sports Complex sa Tagum City, Davao del Norte. Ang mga meet gisalmutan usab sa kapina 5,000 ka mga atleta, coaches ug opisyales nga nagrepresentar sa nagkaraiyang lungsod o probinsya sa tibuok Davao Region. Di nagsugod kini kaniadtong adlaw pa lamang Marso 15 ning tuiga. Lakip na sa mga sports nga pagadulaon sa anuwal nga contest sa pangpaugnat sa kusog ang athletics, basketball, volleyball, swimming ug uban pa. Sa sunod nga mga adlaw masukod usab ang kaabtik, edukasyon ug talento sa mga delegadong misalmot sa mga event. Di nang labi nga makadaog mao ang mo representa usab sa rehiyon ngadto sa palarong pangbansa 2025. Gitinguha usab sa DepEd 11 nga makuha sa Davao Eagles ang third place sa palarong pangbansa karong tuiga nga ipahigayon sa Lawaga, Ilocos Sur sa Mayo 24 hangtod 31 ning kasamtangang tuig. Ingon man nga nakabot sa rehiyon ang top 4 ang sa palarong pangbansa kaniadto nga nakalabay nga tuig usab sa Cebu City. Kinamduman nga nakaangkon og 32 ka mga gold medals, 25 ka mga silver ug 35 sab ka mga bronze medals ang rehiyon kaniadtong palarong pangbansa 2024. Di na nahimo nga overall usab nga champion ang Davao City Dorians sa Davra Amita 2024. Samtang nakabot na usab sa Davao City o Davao Dorians delegate ang 11 nga gold medal kahapong adlaw sa Davao Ami 2025 ni Mary Jane Pagayon sa secondary girls 3,000 meter run category. Nunod pa man sa maulan nga lakat sa panahon kahapon nakabot gihapon ni ini ang kadaugan gahapon lamang adlaw kay numduman nga si Mary Jane usab ang nahimong pinakaunang gold medalist sa regional meet nga gipahigayon sa Dakbayan sa Davao kaniadtong nakalawayng tuig. Sumalapos saba ni Hinilito Dodong Atilio ang tigpamaba sa DepEd 11 ang Davra usa ka dako nga oportunidad aron nga mapalambo ang abilidad sa mga atleta ilabi na sa mga kabatan-unang atleta nga merepresentar usab sa rehiyon. Milaw mo sad kini nga motaas pa ang ranggo sa rehiyon sa palarong pangbansa karong tuiga. 15 minutos na nakalabay sa alas 6 ang nasbuntag dungas nga balitang lokal. Balhog sa bilangguan ang usa ka lalaki nga giila nga si alias Tol. Atol kini sa gilos nga drug by bus operation human nga nakuha ang kinog illegal nga droga kon siya sa Puro 4 Barangay Nuevo Iloco, Mawag, Davao di oron itong nakalabay usab nga adlaw. Samtang tingkag usab sa laing nga gilusad nga operasyon si alias Bamban sa poblasyon na Bunturan sa probinsya sa Davao di Oro human nga napalitan usab kini sumalapa o ginadiling droga kon syabo. Lakip na usab nga na-recover ang mark money. Sa karon anaan sa kustodiya sa kapulisan ang mga dinakpan nga pasakan kinog kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. 15 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag karo pagsubay na sa mga details ng balitang nasyonal. Dawat na sa Commission on Elections ang source code alang sa overseas voting sa mabutusab nga 2025 midterm elections. Ang international partner firm nga Pro VNV Incorporated mo'y magmugna o nagmugna sa trusted bill ni adto nga Sabado o opisyal nga gi-turn over kini sa COMELEC ni adto o kagahapong adlaw. Gipahibalo ni Pro VNV President Jacob nga magpahigayon sila og dugang nga testing sa Miyerkules kon ug mag-adlaw aron nga masigurong hapsay ug epektibo sa pang sistema. Samtang ginahulat pa karon ang certification gikan sa Technical Evaluation Committee o gipasabot ni Cobb nga kinahanglan pa o daghang nga papeles o gilauman nga ma-issue kini sa ikaduhang semana sa Abril. Ikumpirmo usab ni COMELEC Chairman George Garcia nga nagpaabot na lamang sila sa Bangko Sentral ng Pilipinas alang sa pagdeposito sa source code sa overseas voting. Gipasali usab nini nga walay balaod nga nalapas o padayon ang ilahang pagsiguro nga luwas o kasaligan ang eleksyon sa 2025. Gipasalig sa Philippine National Police kung PNP nga andam kini sa bisan unsa nga posibilidad kung mangayog tabang ang International Criminal Police Organization kung Interpol. Kini sa taliwala sa nagkaila pa nga balita bahin sa posibleng warrant of arrest nga ipagula sa International Criminal Court kung ICC bato ka kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Matod pa ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, isip pamiyembro sa Interpol, obligasyon na sa PNP ang pagtinabangay sa International Law Enforcement Agencies. Apan, wala pa yung opisyal nga pahibalogikan sa Interpol bahin sa mong issue. Ingon man, nagpabilin nga naka-alerta usab ang PNP o mupadayon sa ilang mandato nga ipatuman ang balaod samtang nagpaabot sa mga opisyal
nga mando. Sabtag dugang sa nga balitang nasyonal, gibasura sa Pilipinas ang labing bagong akusasyon sa China nga gigamit lamang sumapa ang Manila sa kasadpan aron nga ipadayag nga kontrabida ang Beijing sa tensyon sa West Philippine Sea. Kini ang tubag sa pamahayag ni Chinese Foreign Minister Wang Yi nga nagabutyag nga usa lamang kini ka shadow play nga gidumala sa mga puwersang langyaw. Ipasabot sa Department of Foreign Affairs nga ang Transparency Initiative sa Philippine Coast Guard naglangkob sa pag-imbitar o media aron nga idokumento ang agresyon sa China atol sa maritime patrols o resupply missions sa West Philippine Sea. Kini usa ka pamaagi aron ipadayag ang tinuod nga paghitabo sa rehiyon. Gidugang sa DFA nga ang China padayon nga nagdumili sa pagtuman sa United Nations Convention on the Law of the Sea kon UNCLOS o sa 2016 arbitral ruling nga mipabor sa soberanya nga katungod sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Dugang detalye sa balitang nasyonal. Nanawagan ang mga opisyal sa bayan na muna sa Commission on Elections kung COMELEC nga imbestigahan na ang giingong red tagging nga bato ka kanila. Si bayan muna chairperson attorney o ang uban sa mga opisyalis usab sa mga attorney Cristina Conte mipasa og sulat sa COMELEC niadtong Lunes aron ipahibalo ang ilang reklamo. Sumala sa grupo sukad sa pagsugod sa kampanya nahimong biktima sila sa usa ka pinasahi og nasyonal nga black propaganda nga nagaguba usab sa ilang nga dungog. Gisigutan usab ni Colmenares ang mga insidente sa red tagging sa nagkalain-laing lugar lakip na ang Cubao, Taytay, Cotabato City, Iloilo City ug Tacloban City. Kabahin niini gipangayo usab sa bayan muna nga buhaton sa COMELEC ang angay nga aksyon aron mapahunong ang mao nga pagpangdaot ug maprotektahan usab ang ilang partido sa gikanayo nga dili matarong mao makatarungan nga pagpanghilabot sa eleksyon. 19 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag o karupagsubay na sa atong mga balitang internasyonal. Gidakop sa mga opisyal sa US Immigration si Mahmoud Khalil, usa sa mga leader sa protesta sa Columbia University batok sa gubat sa Gaza. Kini nahitabo human sa pasalig ni US President Donald Trump nga ipapahawa ang mga langyaw nga estudyante nga nagpakita og pagsuporta sa mga pro-Palestinian demonstration. Sumala pa sa Department of Homeland Security, ang pagdakop kang Khalil kabahin lamang sa ilang suporta sa executive order ni Trump nga nagbabag sa anti-Semitism. Ang Student Workers of Columbia Union mitumbok nga si Khalil usa ka Palestinian recent graduate o usa sa mga nanguna sa Gaza Solidarity Encampment sa universidad. Ikondina sa daghang grupo ang pag-aresto og libuan na ang mipirma sa usa ka petisyon alang sa iyang pagpagawas. Dugang detalye sa balitang internasyonal. Nangayo og pasaylo ang South Korea Air Force chief human sa usa ka insidente dayon 8 ka 500 pound kon 225 kilogram MK-82 bombs ang nahulog gawas sa shooting range atol sa usa ka joint live fire exercise sa Pochon. Ang insidente nakadani og dako nga kabalaka human nga pipila ka balaya na daot gumikan usab sa pagbuto o pagkatag sa mga debris. Sa gipagawa nga footage sa mga lokal nga sa istasyon, makita ang mga nadaot nga panimalay nga napuno sa mga shards of glasses usab o ingon pang mga debris matod pa usab dugay na nga nagpahayag o nagpamahayag usab o kasuko ang mga residente sa mao nga dapit nga dugay na usab nila nga gireklamo ang hulga og samok nga dala sa mga ehersisyo sa militar duol sa ilang panimalaya. Gipasalig usab sa South Korean Air Force nga ilang imbestigahon ang hinungdan sa insidente og magpatuman og masugot nga safety protocols aron na malikayan ang susama nga panghitabo sa umalabot nga panahon. 21 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas sa buntag karupagsubay na sa details ng balitang espesyal. Nagpakita og pagpakaroon ingnon nga pagkuhol ang usa ka vlogger nga nil nga si Boss LBO mas bantok social media isip Snailman nga nakapuka usab sa mga sa social media og nahimot usab ang pipila ka mga motorista or ang uban miani usab og kini o nagabatik usab sa iyahang gihimuhuman kini nga nagsuot og costume sa usa ka kuhol og naglihok o nikamang sa tunga sa karsada nga bugat usab ang trapiko sa Consolacion, Cebu. Murag o sa makita usab nga video daw usa ka eksena sa usa ka pelikula hinay nga ni kamang ang usa ka vlogger nga gingalan og Snailman samtang ang mga sakyan nagpaabot kung moabot na ba kini sa pikas karsada human sa mong eksena ni pag-usab ang naisgutan o nagpag-usab pamahayag ang naisgutan og nangay kini pasaylo sa publiko.
labi na sa mga nadismay usab sa iyahang gihimo nga stand. Giangkon nini nga wala niya tuyuan nga makaantos og makahatag og perwisyo sa trapiko og nipasalig kini sa sunod nga maghunahon na lamang kini og mga content nga dili makahatag og epekto sa uban pang mga motorista ilabi pa sa isgutanang trapiko. Nga bisan tuod og nakatabang sa iyang pagkailado sa social media apan dili kini gusto nga o dili na o wala kini nagustuhan sa mga driver nga makita pa usab ang iyahang stunt nga daw nagpakaroon nga kuhol nga gakamang usab sa highway. Detalye na sa balita nga negosyo. Gipasidunggan sa mga motorista ang usa ka dako nga pagkunhod sa presyo sa gasolina karong nga adlaw usab Martes, Marso 11, 2025. Samtang gipahibalo usab sa mga kumpanya sa lana ang ikaduha nga sunod-sunod nga pagkunhod sa presyo. Sugod karong adlaw ang presyo sa diesel mukunhod og 90 centavos matag litro. Samtang ang gasolina usab ug kerosene adunay mas dako nga pagkunhod nga mabot usab og 1 peso and 70 centavos og 1.80 pesos usab matag litro. Kini nga maayo nga balita moabot humana sa pag-adjust sa presyo sa lana niadtong miaging semana. Diin ang gasolina mikunhod og 90 centimos, ang diesel usab og 80 centavos og ang kerosene usab mikunhod og 1.40 pesos matag litro. Gani ang sunod-sunod nga pag-ubos sa presyo makatabang sa mga motorista, negosyo o transport sector nga makatigom og dugang pondo alang sa ubang panginahanglan. Dugang pa ang mga motorista gidasig nga magapuno sa ilang tangke aron na mapahimuslan ang kasamtangang barato nga presyo sa lana. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 57 pesos and 41 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 37 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 5 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 26 centavos. Samtang sa atong euro 62 pesos and 10 centavos. 24 minutos na nakalabay sa alas 6 ng buntag sa atong balitang sports. Nakasiguro si Alex Ayala og wildcard entry sa Miami Open. Ang main draw sa usa ka labing inilang nga torneo sa Women's Tennis Association kon WTA. Ang 19 anyos nga Pilipina tennis star usa sa pito ka mga magduduwa nga gihatagan og oportunidad sa mga kompetisyon nga magsugod karong Marso 18 sa Hard Rock Stadium sa Miami, Florida. Nini nga sa mao nga torneo nga adunay 128 ka player field, si Ayala napili isip ikatulong seed sa wildcard entries. Bisan sa iyang number 140 ranking sa WTA, nakaabot na usab niini ang iyang career high nga ika-number 134 sayo nini nga tuiga. Uban sa iyang agresibong baseline play o kusog nga determinasyon, si Ayala nagtinguha nga magpakita og kusog nga performance batok sa mga labing maayo nga magduduwa sa tibuok kalibutan sa sports nga tennis. Sa showbiz balita, gikasal na si Bugoy Carino o ang iya nga dugay na nga kapuyo o kaipon usaba nga si volleyball player AJ Laure sa usa ka intimate church wedding niadto nga Marso 9. Ang mong seremonya gisaksihan sa ilang mga suod nga pamilya o higala gikan sa showbiz o sports industry. Samtang nagpahimog sa usaba sa ilang gugma, naglakaw si AJ sa Ayla nga nagsuot og eleganteng off-shoulder gown samtang si Bugoy usaba naghayag sa emerald green suit nga may silver bow tie. Ang ilang anak nga si Scarlett Carino miserbisyo isip little bride sa kasala. Gani ang ilang wedding hashtag kay mao ang hashtag once in a lifetime with Bugoy. Uy, nagtrending sa social media atol sa ilang espesyal nga adlaw. Kinumduman nga giduyugan og proposal ni Bugoy si EJ sa iyang 21st birthday celebration niadto nga tuig 2023 nga nakadani usab o nakadini usab sa volleyball star. Ang ilang relasyon nakadini usab og daghang atensyon sukad sa ilang pagpahibalo kaniadto nga 2020 nga aduna na sila'y anak. Panahon ng 16 years old pa lamang si Bugoy o 21 years old na usab si EJ. 27 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag mga kabombo atong nga balikan ang mga nag-unang tudling sa ato ang mga balita karong mga orasa sa ato nga top
story kaning Pangulo nga Duterte ug VP Sara gikatakda nga mopauli karong adlaw. Sa balitang lokal, 1-2 panalo grand draw winner sa Bombo Radio Davao, hingpit na nga nadawat ang 1 million pesos nga premyo. Sa tong balitang nasyonal, kumilik nadawat na ang source code alang sa overseas voting sa 2025 elections. Sa balitang internasyonal, Pangulo sa Gaza Protest Columbia University giaresto sa US Immigration. Samtang sa tong balitang special vlogger nga nagpakaroon ingnon nga kuhol sa highway sa Cebu Nangayo ug Pasaylo. Sa balitang negosyo, presyo sa gasolina mukunhod pag-usab sugod karong adlaw, Marso 11, 2025. Sa tong balitang sports, Alex Iala nakakuha og wildcard entry sa Miami Open. Sa showbiz balita, Bugoy Carino ug EJ Laure gikasal sa usa ka intimate nga seremonya. Mga kabombo, mato naglangkob sa atong nga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Martes, pitsa 11 sa bulan sa Marso tuig 2025. Nanukag gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandileg. O kiniusab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio, Philippines Basta Radio. Bombo! Aniya na financial tips alang sa mga